Kana mo na na. Hello guys, mga kuan subscriber, mga followers. Mag-live na po ko. At tangi ko ninyo kay manghatag og Gcash, di na madugay. Manghatag og Gcash. Abangan. Kay mamimigay ako ng Gcash or sa akong mga kuan, mga followers. Yan na po ko, nagpalimpyo na po ko sa akong manicurista nga gwapa. Oh, dera oh. Tanawa ninyo ang akong manicurista. Basigin sa gusto magpalimpyo, pwede rin ninyo kontakon. Barato rin siya. Mo home service pag yun. Hi! Hi, Muto! Live tayo ngayon. Live. Hangin kayo dire, oh, kasi kusuga sa hangin. Oy, shout out sa akong mga amiga, mga sinalanggang customer. Live na po ko. Basin ganahan mo na amoy orderon sa ako, pwede na mag-order. Pero abangan muna. Abangan. Shout out sa taga Barangay Tugas. Si Kuan, si Ilya, Jonathan. Si Nila. Kadaghan ba ay nila oh. Si Rowena sa Nico, ang classmate. Si Estrella. Oh, o si Princess. Si Mirian sa Labaw, dang pag-andam na dang kay hapit na ta. Hapit na ta manglakaw, manglarga sa Tapadong kaani. Jennifer, pag-andam na din. Andaman nag imong mga gamit kay hapit na ta mo larga. Uban ka? Di ka pwede lagi kay na naman kay trabaho. Katurang wa pa sila yung mga trabaho kay ako pa uban. Uy, si RJ ka. Si sa RJ. Ha? Wala dahil siya trabaho. Trabaho pa man to siya sa mitin. Shout out sa akong mga suon sa Mindanao. Tanaw sa akong live. Si Auntie Ponsing. Miss you, Ante. Mama Esther. Shout out. Kamutanan. Mga customer. Wa kay balo kung say baligya. Abangan. Bitaw. Mga guys, nanapong ko dire, nagpalimpyo ko kay taon na ni siya wa makalimpyo. Namagod na schedule ani kada buwan. Ani pinili sa amo. Shout out, Basing, Janet. Tanaw na mo sa kong live kay manghatag kong Gcash, habit na. Dili na madugay, madali. Manghatag kong Gcash. Shout out. Si Aki Mercado. Watching. Watching na. Si Lucia. Isa lagi ko yung apelido? Bersiro. Muna akong manicurista nga guwapa kayo. Oh. Daghan kayo ni siya suki. Oh, mag-home service mag-good siya. Kasi number nila. Ha? Ha? Yung number. Oh, tagaan ta mo na akong number. Akong niya ba? ni kuan sa akong manicurista para pwede ra ninyo sila tawagan or ipang-home service. Shout out kang kuan, kang Chichi Villamora. Ako na igsuon.
Nabutan kaayo na. Og si Ralen Villamora, og si Roger Villamora. Akong mga buutan nga igsuon. Shout out sa mga amiga, si Ilin Magsa, si Lili Usa, og si Miriam Gabiola, og si Bibing Garcia, kadaghan pa din nila, si sa pagkatut Tata Gonzales. Ta, kumusta naman ka diha, ta? Nanawag sa akong live. Basta katutanan sila. Shout out na. Kalimot ko ang sa uban. Oo. Abangan. Kay manghatag kong chikas. At si Myla. Amora. May. Kumusta naman ka, May? Si Ronald Carasdas. Samot na kung happy ng Pasko. Daghan ako pang hatag. Magpasaboy kong mga regalo. Abangan ninyo. Tapos na. May unta. Magbilang ang hilta sana. Kay para ang hatag kong daghan buwan. Si Michelle o si Randy Adaron o si Aubrey, si Ria, watching mo diha, pagtanaw mo sa ako sa manghatag ko og chikas. Live tayo ngayon. Hi! Bye na mo. Bye-bye! See you sa sunod-sunod na ko nga live. Bye-bye!